Jesse Production! Paano sa mga kwartahan na nakalimot sa dugo? Nahoni mo sila! Nagkwarta, pero asa na karon? Nagbago, nagbatasan, murag wayud ang kabubuto ng pamilya. Gikalimtan kay busy ka sa uban. Gasto left and right pero way pa ka sa imong mamaman. Mura ka VIP pero wala kay respeto. Giuna nimo ang barkada bay way konsensya nga diretso. Tunggod lang kay naa kay sakyanan o kwarta. Bini mo okay na giunsa man nimo pagtanaw sa inyo balay. Ha? Unahon nimo sila, gilood na imong kalag kay wala kay gana. Unahon nimo sila, gipasagdan imong pamilya, sa gilid lang sila. Unahon nimo sila, ayaw galing di kinsay ihatag og suporta. Unahon nimo sila, sa katapusan kinsay nasa imong lubong ayaw pataka. Bata pa ka gisakripisyo tanan, gikan tuition hangtod sini nagihatag sa ginikanan. Karong kay na kay income, murag di nakakaila. Mas duol na ka sa stranger kaysa sa imong pamilya. Gasto para sa inom, regalo para sa chicks, pero wakay pang hatag bisag bugas o rice. Sigmog storya, nga family first kuno ka, pero ang imong buhat murag laing imong giunay. Dili kwarta ang sukod sa tawo, pero kung naman kay kwarta, ayaw kalimti ang mga tawo nga. Unahon nimo sila, sa silingan ka may regalo, pero mama way kwarkao. Inawalimti ang mga tawo nga. Unahon nimo sila, sa silingan ka may regalo, pero mama way pagkaon. Unahon nimo sila, imong papaga pangamot, ikaw gaposto bay sa Taiwan. Unahon nimo sila.